Gang, What? nako'y pangutana. What? Gimingaw ka sa Pilipinas. Kind of. Unsa man na kind of? Kind of. Ay lagi kong English ha, kadi ko kasabot. Ha? Kiring, unsa man ang imong mingawan sa Philippines? Ang beach. Ang beach lang? Mm. Maura? Ug ang iro. Ang iro ra? Maura? Oh. Ang beach ug ang iro? Maura Ug yung gimingawan niya? Ug ang chichirya ug mga Filipino snacks. Ako'y ginoo ko, chichirya ko, no di ay ko no. Ug ang init. Init kayo. Ug ang mga fans nako. Ang mga fans. Kinsa pag yun? Ug ang akong Nga, kinsa pag yun ang imong kimingawan? pamilya, siyempre. Kinsa nga pamilya, be? Pamilya. Nakadumdum ba ka? Kinsa Iro. sila? Ang iro! O kinsa pag Ug yun? ang miming. Og ang miming. Wag yun in town. Ang mga igaga, wag yun in town yun Ug ang mga na-mention. cousins nako. Mga cousins, di ay kisawan. Kaila pa kanila. Oh. Kinsa man daw, be? Kuan sila daghan man hindi ko pwede mag-name lahat. Kay? Kay daghan lagi. Kadaghang kayo. Unya, waday ka kaila tanan. Waday ka kadumdum. Alam ko. O, kinsa na, be? Kaya atong premiuhan og makadumdum, be? Hindi Atong ko kay palakpakan. daghan man. Daghan kay sila? Mm, Unsa kadaghan? daghan. Be, kinsa daw isa, de, be? Ako ipon, pila ka buk maabot, kag 20? Anong Mga cousin? 20? 20? Sige na, be, pila imong Hindi. cousin? Sige, sa aming cousin, be. Ipon na to pila sila tanan. Kuan Kuya Raj, Kuya Eko, Kuya Gigi, Jelly Rose, Ate Jai Jai, Kuya Arvi, Kuya David, Kinsa pag yun? Kuya David, nasabi na ba ako si Kuya David? Sabi mo na? Kuya Forlan, Zia, o si Mia. Si Mia, daghan na din mo cousin ba? Oh, wapa na apil ang uban. Daghan kay gapo akong mama, guys. Purya-buyag, parte daghan na. Unya, Mama, gimingaw po ka ni nanay ug ni tatay. Mm. Sa may message mo ni nanay ug tatay, bi? Ay, di ko. Ina. Di ka! Kay nga naman, ulaw, lugar ka? Hindi ko. Kay ulaw ka nanay ug Hindi, tatay. hindi. Mama, alam mo, hindi ko gusto mga mag-message. Dili ka gusto message. Kay nga naman. Kay hindi ko! Mag-lawyer, magkadiabtik, yun ang message. Hindi man. Ang mga message